Guys, dili tanang Kristohanon nga dako kay nilang pili ang time sa pagsimba. Aduna gyud po'y mga Kristohanon nga panahon sa tingsimba, ilarang ilaag, ilarang isuroy, ilarang ilingaw-lingaw. So kini atong storya karon, alang kini sa mga Kristohanon nga magsuroy-suroy lang bitaw, maglaagra sa panahon nga higsilimba. So kumbaga gamay lang kayo nila bili ang time sa pagsimba ug mas gitagaan nilang importansya ang time sa pagsuroy imbis nga magsimba sila. So, welcome sa atong mga storya guys. Kani atong channel nag-upload kita daghan kay mga storya about sa Kristohanon. Daghang mga lesson nga imo makutlo nini guys. Ano puli nga kini tong storya karon guys, mahumani mo ni kay grabe ang lesson nga makutlo nimo ani sa unahan. Especially kung ikaw karon sa Kristohanon. O pwede po nimo ning ma-share sa mga Kristohanon nga nakita nimo nga panahon sa simba, maglaagra, magsuroy ra. Grabe ang mahitabo ana. Grabe ang consequence o samputanan sa tawo nga o Kristohanon nga maglaagra sa panahon sa tigsimba. Para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa mga istorya. Kini tinuod ni siya nga nahitabo. Usa ka batan-on nananghid sa ang inahan nga ma mo laag ko, mo kuyog ko sa akong kaubang barkada kay mag-break in siya sa iyahang bag-o nga motor. So kining usa ka inahan nitambag sa usa ka batan-on kay Kristohanon ngingnan dong karon ang time sa pagsimba. Adlaw rong Domingo magsimba ta. Hinumdumi nga Kristohanon ka, dili pwede nga maglaag-laag ka. Pero ma, nitubag ang batan-on, pero ma, kinahanglan ko nga mukuyog sa akong barkada. Gusto na magpakuyog siya kay dili siya kanbinsado nga siya lamang busa puy mahanyo gyud nimo mga mukuyog ko unya niyon ang ginikanan sa to padalon pa dai nimo ang motor nato. Niyon ang usa ka batan-on, dalon gyud nako akong motor makay naamay kauban namo nga moangkas ubay-ubay mami unya dala na pulaman ming suroy sa usa ka talan-awon dito sa usa ka dapit. So kining inahan wala gyud ka pugong kay mo larga man gyud mo dili man gyud pa kontrol ang maong anak. So gitugtan ang maong usa ka batan-on. Karon sa dihang nagtravel na nagpakusog kay break-in man ang ilang pagabuhaton, break-in sa kauban nilang adunay motor, gapakusog sila. Karon wa sila magdahom nga sa unahan di ay aduna day mga nag-atang nga mga pulis. So ang nahitabo, gipara sila sa mga pulis kay wa man sila ka-break tungod sa kakusog nila. Wa sila nakahunong dayon nga aduna day dakop sa unahan. Gidakop sila, gibistigar sila, karon ang gihimo sa angkas atong usa ka Kristohanon nga batan-on, gabidyo-bidyo tong angkas niya. Nasuko ning pulis kay gabidyo-bidyo ning angkas niya. So ang ending tungod sa kasuko sa pulis, kining mga motor nila gidala sa police station ang mga motor nga ilang gisakyan. So ang ending, wala sila yung motor, nag-uli sila nga nag-commute og namasahe na laman. So katong ilang motor tuwa dito sa police station o kinahanglan nga doon na sila ilakaon nga papilis o multa para makuha nila ang motor nga gidala sa police station. So karon ning uli ning usa ka batan-on nga Kristohanon o nanumbong siyang mama nga ang motor nga ilaha nadala sa police station ug nagkinahanglan og multa. Karon pagpangutana sa inahan nga pila may multa, niingon ang usa ka batan-on nga ma nagkinahanglan daw og 1.5 una makuha tong atong motor. So niingon ang ginikanan, mao na lang gina dong kana bitong tambagan ka nga maglaag-laag ra ka sa panahon nga tigsilimba, magsuroy-suroy ra ka, gitambagan naman ta ka nga ayaw og laag kay Kristohanon ka panahon ron sa pagsimba. Tanawa unsay nahitabo. So baling hinilak ning usa ka batan-on kay katong ilang motor bag-o pagud taon. So ang hinatabo nanghulam gyud taon sila og kwarta para makuha tong motor nga adunay multa nga 1.5. So guys, dinilang takutob sa tong istorya karon. Tinuod ni nga nahitabo sa among kaubanan diri sa church. So ang lesson nga tumakuha kini bitawng
Kristohanon nga maglaag-laag ra sa panahon sa tigsimba isuroy ra, dili gyud maayo ang mahitabo sa unahan. Aduna gyud consequence nga mahitabo sa unahan. Tanawa sa mga istorya ang consequence nga nahitabo na dala sa police station ang motor, imbes dili to siya mo break in, naapil ang yang motor dito o ka dala sa police station, tapos dili niya makuha kung wala siya 1.5 nga ika-multa, di ba? So kinsa may alakansi, di ba? Siguro nakayon sila katong mga batanon nga kaapoy na magsigpundo da simbahan, magsigpungko paminaw. Pero ang nahitabo hinoon, nakuhaan siya og 1,500, di ba? So iyon usab niini ang mahitabo sa mga Kristohanon nga inana ang lifestyle sa ilang pagpangalagad. Nga pwede ra unta sila makasimba pero ang ilang buhaton isuroy lang sa panahon sa Domingo, ilarang ilaag-laag sa makalingaw at mga kalingawan, suroy-suroy sa mga kuan. Unya panahon ng igsilimba, di ba? Nagaingon sa Psalms 84 verse 10 nga better is one day in your court than 1,000 elsewhere. O sa Bisaya pa, mas maayo ang usa ka adlaw. Now, Salmo 84 versikulo 10 atong basahon. Ang usa ka adlaw diya sa imong templo, mas maayo pa kaysa usa ka libo ka adlaw dito sa laing dapit. Og palabihon ko ang pagbarog diya sa ganghaan sa balay sa akong Dios kaysa pagpuyo sa mga balay sa mga dautan. Giklaro dinhi sa mga bersikulo guys nga ang usa ka adlaw sa templo mas maayo pa ikumpara sa usa ka libo ka adlaw nga naas laing dapit, di ba? Mas daghan man tong usa ka libo ka adlaw ikumpara sa usa ka adlaw ra nga nasa templo daw. Pero matud pa dinhi mas maayo ang usa ka adlaw nga naa ka sa templo gani sa atong pagsimba gani sa panahon sa tigsilimba, di man gani kaabot sa adlaw, 2 ka oras o 3 ka oras labing taas, di ba? Gamay lang yung kaayo og time. Pero daghan pag yung mga Kristohanon nga di pag yun makahimo niya na bisan pwede ra man unta silang makasimba. So painumdum lang ni sa mga Kristohanon nga inana ang kinabuhi nga dili pa ulahi ang tanan para dili maulahi ang mangmahay. Sama sa kabatan, dako kay niyang mahay, 1.5 ang nakalas nila, nakapanghulam ni taon sila. So, para malikayan nimo ng mga siguro, dili man siguro pareho senaryo sa mga nahitabo sa batanon, ang imong mahitabo. Pero for sure, kung imo lang gilaag, gisuroy, ang panahon sa igsilimba, nya once nga Kristohanon ka na, delikado gyud ang resulta. Doon na gyud kay anihon nga consequence sa unahan. Busa usa kini ka warning sa mga Kristohanon nga hilig og suroy, hilig og laag panahon sa tigsilimba. Isit aside nato ang tanan guys, no? Dapat kabalo kang mobalance sa imong mga schedule. Naagyo kay time sa pagsimba, nakasit aside na gunang pagsimba, ano na po kay time sa suroy. Dili kay panahon sa suroy o panahon sa simba imong gamiton panahon sa suroy o sa laag. Diba? So, hinumdumin ng mga bersikulo, Salmo 84, versikulo 10, nga mas mayo ang usa ka adlaw nga naa ka sa templo, ikumpara sa usa ka libo ka adlaw nga naa ka sa laing dapit. Okay? So, guys, di nilang takutob sa ato ang story. Upuli nga nakahatag kitag mga impormasyon, kay daghan pa kay mga Kristohanon karon nga sama niini. Upuli nga ma-share nimo nis kaubanan nimo kung usa ka nakabati nining mao nga storya karon. True story ni nahitabo sa among kauban diri sa church. Inani ang nahitabo gyud. Do nakamulta, delikado, unya baling hilak sa inahan. Pero ano may mahimo kay di man papugong ni anak. So naagyoy kinig yung magpagahi sa ulo, naagyoy may tabo sa unahan sa iyang kinabuhi. Okay? So guys, kung bago pa kani nga channel, hopefully nga nakasubscribe ka para updated ka sa daghan pa natong mga storya. Kung naa kay time guys, daghan na kay tang mga storya nga naka-upload about sa Kristohanon, nga daghan kayong mga moral lesson nga pwede nimong ma-share sa kauban po nimong mga Kristohanon as an illustration o kung nagwali ka sa pulong sa Ginoo as a preaching illustration. Daghan kayo, more or less 100 plus na ang atong mga storya about sa Kristohanon. Guys, pwede po kang mutanon ni nga video, daghan po kang makatunan ning mga storya. God bless and glory to God.